Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Linda, 48 anyos, minyo. Nagpuyo dinhi sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga asthma. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang midagan ko pag miadking barangay eleksyon. Ingon ini ang mga panghita po. Mo na gusto nila dong. Padaganon ko isip kapitan din sa atong barangay. Di, gasto mo kayo na? Kaya ko bitaw silang giingnan. Nga wa tay financial support para ana. Pero ingon man sila nga tabangan ko nila. Pangitaan ko nilang sponsor on mudagan ko. Abtik masagog kay kas mga kalihukan din sa itong barangay, good. Munang ganahan sila nga padaganon yung ka. Nga, sa mga ganahan ka ka. Di man sa ingon ko nga ganahan gyud ko. Pero kung maora ni paagi aron mas na ako'y katungod nga makatabang sa mga lumulupyo din sa ato, o mudagan ko. Nala, sige. Kayam ka ni mo. Kaya ra uy. Gusto lang akong masiguro kung kaya ba yun mo. Una-una ha, mas mabisi na bayag yung ka ana sa sigig pangampanya. Ilabi na kay hapit ng eleksyon. Ayaw ka bala ka dong. Hanayo na kung daan ang akong mga buhaton. Musta naman? Ay, kapuya di ani mo dagan ta eh. Kay kinahanglan gyud nga ikahimamat sa gyud natong mga tao. Oh, siyempre, aron makailas na mo. Unya pa yun, kinahanglan yun mo suot-suot yun kada sityo. Mabitaw ni among gibuhat ganina. Wagit ko magtuo nga, di mo day lalim oy. Oh, di yun. Kapoy ka na kay mauli kag gabi na kayo. Unya, kinahanglan na sad ka nga mo bangon og sayo. Aron makikimamat lain. Lagi taon oy. Ya, suman ikaw na ka. Na, human na. Human na gyud taon. Nangaon naming daan sa pagkahuman namog suroy-suroy sa mga sityo. Ay, kapuyas kong lawas. Ay, di man gyud dayon nila limang mudagan. Ay, pero sige na lang, nasugda naman. Ipadayo na lang gyud. Kung mudaog, mas maayo. Pero kung di, okay rapod. Kuna day Linda, eh. Wa magi ka makadaog. Gamay ra gid ang taog labaw ang usa nimo. Na, sige lang, uy. Ay, Wa man sabgyud ko mag-expect nga modaog ko. Tingali, dili pa gyud ni para nako. basin pa tuod. Oh. Ano sa ka? Okay ra ka? Nalipong man ko, uy. Uy, mao ba? Kadi sa tawagon sa akong bana nimo. Doon na kay gipamati. Sa kakapoy lang tingali ni Jose, uy. Sukad ba yatong sugod na ang pagpangampanya? Kamay na lang kay kong kinatulkan. Mabitan na akong gingon mo. Pero sige na lang. Man naman. Ang importante, mamawi ka karon. Day. Okay ra ka? Masa naman ang ubo ni mo, eh. Mag-usa naman na kasimana. Lagi, uy. Imnan lang ni nahog tambal, uy. Mawaran, eh. Sige, magpalit ko. Ninom na kasi mong tambal? Manadong. Yan anong wa pa man ginamawa ng imong ubo. Naglipog sa bitaw ko dong. Maramag, wa mo ipik ang tambal ni akong giinom dong, uy. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pag una, dili pa man kayo grabe ang akong ubo. Pero pagkadukayan, mura magmas mi grabe hinuon bisag giin na nanakong tambal. Wa man gihapon mawa.
Warasap ko magpa-check up kaya kung huna-huna nga mawa ra gyud siya. Hangtod nga nanasad ko'y laing nabantayan nga akong gipamati. Maghilanat ko pero mawa ra sab dayon. Unya ang pinakagrabe, Relax lang. Ay, pada. Relax lang, day. Dadun lang ka tika sa ospital, bi. Naamang kay asma. unsa dok? If naay history sa imong family aning sakita, possible nga nakuha ni nimo didto. Unsa dok? Wa man ko'y nahinumduman nga naay hubakon sa among pamilya, oy Linda. Ma, Sa amo sad, wa pa igihubak ato. kun mauna, asam din ako makuha. Matod sa doktor, kinahanglan nga mag-exercise ka. Unya, bawal ma-stress. Pag-upagan ni kong niingon nga bawal ma-stress, ganun law na magkainay mo panghupaw diha. Bisag mo ingon pa kang dili ko angay ma-stress, pero ma-stress kit kung maghuna-huna dong. Nganong na ako aning sakita. Linda. Oh, Linda, nasam ka? Huot man akong dughan dong. Maglisod ko kinhawa. Usa? Uy, dadot ka sa ospital. Kinahanglan kang injekan og steroids, 12 sessions, and then kada semana na kini. Unsa dok? Lapi lang man si magasto na ako anak dok. Mo ni akong problema kay financially walang-wala gyud mi. O kinahanglan ko nung nga injekan ko og steroids. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, matod sa kong mama o papa, wa may historya ang isikasayb nila ining hubakon. Diin man din ako makuha. Makatakod ba ni? Ikaduhang pangutana, nagsugod ning ako magipamati human at tumidagan ko sa among barangay. Ug ang kuno nako, stress pod ko atong panahona. Posible ka nga nakuha ni nako ni atong panahona? Ikatulong pangutana, kinahanglan ko no kong injekan og steroids. Para asa man dayon ning steroids? Wa ba day alternative medication ani? Ikaupat og katapusan, kung magpa-inject ko, mawa ba gyud ang akong sakit nga asthma? Aside sa aso, unsa pa may angay na akong likayan nga dili maka-trigger ani? Ug asa man ko pwedeng muduol para sa financial assistance? Palihog, tabang itambagi ko, kini ang akong suliran, Linda. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook, direct sa atong office diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga have a mind that evaluates what is essential and effective. Ayaw na pag-entertain ng mga nonsense ng mga maritis, no? Na unsa may importante sa kinabuhi. Epektibo nga maka-make the difference sa atong kinabuhi, atong paningkamot, diha na lang ka-focus. Okay? So, nga itong magtatampo ko na si Linda, 48 years old, Minyo, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang asma, no? Cebu City.
daghang kitag mga kaila sa Cebu City. Musta naman dahil si Dr. Arcio Umar, Dr. Edwin Mingito, mga doktor yung i-greater kadlaw, Dr. Robert ug Marian Dinopol. Musta naman mo diha? Dr. Turcio, atong ngilingig nga dentist, no? Iman Turcio. Dr. Bibot Uwano. Musta naman dahil mo diha sa Vicente Soto, no? Lugay na ko makabalik diha. Oh, Dr. Belinda Panyares, balo ko nga imong mga kaubas panimalay sige paminaw ni nga tong programa, no? Ug atong mga suking tigpaminaw diha sa Kumangpas, Datag, Sambuan, Cebu. Salamat day kayo sa inyong pag-abi-abi na mo diha ni Arnolfo Karunggay, Juan Karunggay, Amay Tata Bilongguel, giyang mga anak si Camille ug si Regine ug si Rudigardo Iti Bilongguel ug giyang asawa ni si Sipel. Mga anak Cristel Rose ug si Rod Philip. Maayong pagpaminaw. Salamat day kayo ninyo pag-abi niyo namo diha sa Sambuan, no? Lingaw kayo ko diha. So going back to our sender si Linda, mamahitod kini sa iyang murag related man to sa iyang mga papa o iyang mga ginikana, no? Mamuto ganina ang nabatian nato sa drama. Unang pangutana ni Linda. Matod sa kung mama ug papa, wala may history ang isig kaside nila aning hubakon. Diin kuman di ay ni makuha. Makatakod ba ni? Awa di man tingali ni makatakod ng hubak. So makuha na nato through na mga genetic factor pero nagay maka-triggers ani, pollens, allergens, pagkaon. So ang may tabo manggod sa hubak, ang imong mga respiratory passages mo constrict, mo gamay. Mo nang ang hubakon nga tao ang gininhawan murag tingog sa iring kay maglisod og agi ang hangin diha sa iyang mga respiratory passages, no? Kadagan ako sa una, ako di ko maulaw ninyo, hubakon mo ko sa una. Hubakon gyud ko sa elementary pa ko, hubakon ko pero di rin ako sa college na wala man. Pabili na ko allergy rhinitis. Nang di ko patakag kaon kay once ka mag-allergy ko, magmura pug hubak kay maglisod man ka ginawa nyo, gawas imong sipon, magluluha imong mata. So kaning hubak di ni makatakod, dili ni siya pareha og PTB or pulmonary tuberculosis, no? Nanay daghang tambal, no? As I know, sa mga tambal na kumbalan sa hubak, Ventolin, Bricanil, Salbutamol, o kanang mga inganana, no? Putay mga Montelukas, daghan ng mga tambal na. Ngari sa hospital setting, napay mga ilang inhalation, na mga injectable, daghan, no? Mga pulmonologist ang mga expert ni aning mga hubak-hubak, no? Kaduhang pangutana, nagsugod na ning akong mga gipamati human adtong nidagan ko sa among barangay ug ang kuno nako na stress pug ko adtong panahona. Posible ka nga nakakuha ni nako adtong panahona ning dagan ug unsa may imong gidaganan 100 meter dash ning dagan kapag barangay captain mo kay ko ka kuana kining mga muda apel ta mga politika. I hope so tong dagan man kuno siya, no? Mas maka-stress pa yagon maka-stress pag mo dagan-dagan ka kay siyempre bisag unsa ka maayo nimo na kay kabangga nga tuas pikas mo lower imong resistance once nga dili ka komportable kung sa may imong kahimtang at that point in time, no? At that kanang sitwasyon, no? So kung mo lower imong resistance dali ka igon aning mga maka-triggers. So balikon ako, maka-triggers aning hubak, kining pollens, dust, smoke, mga maka-allergy nga mga pagkaon ug naagyo poy mobilib ko na genetic component kay kabalo ko na yung pamilya nga puro gud hubakon nga na nebulizer mga inana, no? Sunod nga pangutana, kinahanglan daw kong injeksyonan og steroids. Kung mga ingon sa imong pulmonologist nganong dili man para asa man na ang steroids, wala ba di ay alternative medication ani? Na daghang alternative medication katong gingon nako mga Bricanil, Ventolin, Montelukas, kanang mga steam inhalation o sa naman lang diha, no? Pero gingon na imong nga steroids ang imong i-inject, tuhoy lang po siya. Kaya siya may nakakuha nimo. Nindot man sa
steroids, corticosteroids, no? Maka man ni siya mga infection, makapugong, ug uban pang mga bati nga paminaw nimo sa imong lawas. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung magpa-inject ko, mawala ba gyud ang akong sakit nga asma? Adili guaranteed 100%, but maalibyo. Aside sa aso, unsa may angay na kong likayan, abog, kanang mga pullens nga gikan sa mga kahoy, ha? Mao na imong likayan, ha? Mga trigger. Ug asa man ko pwedeng muduol para financial assistance. Di siya kumingon muduol ka sa Arimen, no? Pero karon panahon mo sa eleksyon, kuan, Linda, no? Daghang kayo mga politiko ron nga may sponsor ug mga pasyente basta kay mubutar lang mo niya. Okay? So, inaot na nakasabot ka sa akong i-explicar nimo, maglikay lang yung ka sa mga triggers. Kaya balo magkagunsay mga triggers sa imong condition. Usa na stress. Ha? Kung stressful ka sa imong kinabuhi, apil-apil ka ng politika, hindi lira ba yung politika pwede guay mapildi. Ha? Usa mapapag-claim sa usa nga kadaog siya, guay na pildi. So, mao na nga kung apil ka andam kag tagana nga mudawat nga mapildi ka. Kay kung dili ka andam nga mudawat nga mapildi ka, dayon lang mag-apil. Hindi man pwede duhay makadaog. Okay? So hinaut na kay nakutlong nga pagtulunan karong adlaw len. Ako si Dr. Rene Obra once again. Og salamat kayo sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa all over the world.